Good morning, guys! Good morning, guys. Good morning, guys. Good morning, nadyong buntag. So, Kuya Kinkin, mooy, manghinlo na rin, guys. Kaya man sila klase ron. So, sisa may manghinlo. Ako na? Ikaw manghinlo pagkaroon, ikaw mag-map. Nganis Kuya Kinkin, guys. Every morning, mo na isang trabaho. Nasa na sila mga to silang buhian. Karoon ako nagkuan video kay upang man ko na busy dato sa lutuanan. Tapakin nagbung. Pa na busy sa lutuanan guys. Kung man sila ay klase, so man akong tataod magluto. Kay sa pa. Mabitaw klase ang mga estudyante. Waray klase guys kay gamaot ag panahon. Okay. Cancel ang klase daris Bohol sa mga gobernador. Kaya naghuman sa akin mag-map na ni Sud. Kung ano pa yung map, si Kuya Gael may nag-map guys. Kaya human na magpanilig si Kuya Kinkin. Map time. Ilarong tarayaron kay Y klase Basta way klase sila manghinlo dari bay. Sabado, tinghinlo na nila dari guys. Kuya Gael na mga moy nang mapog sa dari bay. Inani ba pa din yung anak guys, mutabang sa mga trabahoon sa bay, way klase. Kaya mga kuyas kasi sila man dari manglimpyos bay, ko sila klase. Kas kuya og map. O pa di ay. Mapas Kuya Gael na to guys. So, ingani sila. Inani sila guys, basta way klase, labi nag-adlong Sabado. Sila mo'y manghinlo una daris bay. Sana sila manglabas, sila mauna aray. So, patangad daris lo, baby. Namang lubi dari guys, naon patangad-tangad noon po. Dayo na, akin. Dara, daya. Break din ha. Lami gamitin pa no. Lalami man dahil sa gamitin ti. Na. Talirag sagbot mga hipos. Paano? Hinlo pa jud. Lami sa gamitin. Hala, kasag-kasag naghangin. Ay, humuta. Nakapuwak ka mga bunga pa. Hala, nahurot mga bunga. O, napadiay na. Itong na ay citrus. Citrus man eh. Di man ni citrus. Citrus. Bo, nakapuingan. Agad na siya. Mga puwak ka dyan ni. Ni citrus. Sila ko na kuya mag-rake. Ilang doas pa pag-Abril. Halay pa padaplin ang mga sagbot. Mga boys. So patangad lagi na ng lubi. Ginoo. Ibaw nang nagsig hangin-hangin. Magpanahon dahil sa mga guys na. Baga ka jug dag-um. Malagi cancel ang klase kay na ibagzo lagi ko no. So, palazo yung taon ng bagzuha. Hindi ra ba dyan lalim na hindi ra ba dyan lalim guys. Bagzo. Tambak na kin. Tabangan las mga boys guys. Ako ilang himong camera girl. Oh. Mati mga kuyas. Tinabangay na sila pang-rake sa sagbot. Gamit na ag-rake te. Salamat kazo. Te Christine. Thank you so much te. Tabag-ong rake. Do ka buok. Kaya na kazo padada ng kahoy kay simbako kuan. Hangin-hangin ra ba? Itaw. Kung kasi naghangin, managin na ta, uy. Adlikin. Ay, pantat! Pantat. Pantat ko na yung kuya. Tingala man, tagna na may pantat na rin. Tabili na! Ha? Ay, kamot! Tabili na, uy! Hala, hala. Uy, kamot pa. Basig dupong na. Basig dupong. Nada na na. Nada na na. Pusi. Pusi. Dupong na. Ay, tabili. Nga naman din, tabili naman kamat. Aba? Tabili naman kay kamot, tabili naman kamat. Tabili ba? Ah, ude, tabili na guys.
Humang init guys, lami mang kuan limpyo. Ken ay palabi na labang ken sang naihas. Tabangan og rake. Sagbot. Kato po to. Ang mga kuyas. Mga punos bagyang niya. Batay mga kuyas. Ganahan sila gamit nila. Salamat ka Zote. Salamat ka Zote Christine. Di nahadlok manguan sa sagbot. Kaya nga naman laman siya. Sa una kaya sa puwangan man. Kutos kamot simbakog na mananap sa ilaom na. Delikado. Karon kaya na may nga na nanayrik. Di nahadlokan. Pang kuhito naman laman. Kay kajun. Anong dali ara gud na ko andari ang sagbot eh. Anong dali ara kadug sagbot rin na wakli. Ganahan man sila nang wandari sa koan. Sagbot kay wako ni init. Apili na. Adi sag nila adto na laman ako nakin kay tam na diha. Tambok man gud na siya. Yan juta na. Temen ba. Tabuyag bitaw ag kanang naay kuan na. Buyag kadto ag kubasa. Gujurakin. Mo nagbagjang. Bagjang ra nakakasog punuan. Napaisa na. Kuan po na. Nga na siya guys. Gikalat ipapagabril ag tambok nga juta kay arong mas daghan pag mutambok bitaw. Nga na siya ikalat kay arong mutambok pud ba. Very good mga kuyas. Oh, dara mi dare. Nuli na skim kim. Dara Miss Garden day. Butangan og fertilizer ang mga punuan sa tanom. Karon mo tambok lang bazadaan pa dir no. Ha? Mananap. Sila sa likod. Nagkasabado, puhon, ani sila magtanam na og saging guys, lumbadyan. Wala nang paksa na diyan. Hinuon na labi, hinuon na bi, himuon na tang sagingan. Nindot si gamiton te. Sagdilaman, nga naman sila matabili. Ha? Asa? Ha? Bulprag? Ay, ginoo ko. Hansa? Ano yung mukrata? Lamit sa siya gamiton, hinga na ba? Lamat eh. Di apa, di may kuan pa di ah. Makadisgrasya na. Ato na likod na tatang irik pa. Tungtong itiwas na tug limpyo. Tuluzo. Uy, di na may unggoy ni Kat-Kat. Aga. Pagmuka na ya. Naghanak ko nung hinog guys eh. Uy! Nagbunga. Nagke na. Wala na. Nagke na siya. Okay, guys. Citrus. Nag-citrus. Paghinay ha? Senyorita ng saging nga guys. Nas doong papagabri na. Muna saging nga. Senyorita. Wapi senyorito gab. Paghinay. Zamaigo ha? Sus ginoo ko ang sinahuan. Tabangan. Sus ginoo. Paghinay. Parang naghanak ka juga itsang kuya. Tapaday to day. Tapa to. Baby. Wow, dia na guys, ano naghanak citrus oy. Nga tagak man. Naratang tapukon. Mun tapukog citrus na mga guys, ya. Uy, tapa. Guys, ang naghanak ang mangkuhang citrus. Ya pud. Tamis na hinugin. Sa. Hawa na kay maigon sa ka. Sige. Woo! Doon guys, naghanak. Hinay Kim. Wow. Ang naghanak citrus ni Kim oy. Kaya? Yan guys, muro na mga puro magbazabas ang citrus. Ano man? Muna na kang bunga to, to'y nangatkat, kuya. Kuya, ambak la kuya. Lugangan na magtanong ang bulanghoy guys. Tapa nagkuwas kuya guys, lupaka. Ay, padaadan ng kahoy lagi kay simbakon sa banggi na.
Wow, kadaghas ko ang citrus. Yehe. Okay, kuha ko yakin kinong sudlan na. Kanag ko ang kuya Kinkin. Ay! Makaikag na Grabe. Wow, dami naman yan kuya Kinkin. Makaikag na. Kaon sa. Tusla na tagkoon. Sabay tusla anda takin. Muna dadan sa tos bay guys. Diya pa man sila sa kuya. Nagtanong pa man sila. Og, bulanghoy. Wow. Dugangan na ang bulanghoy guys. Tadto kay wa man nanurak lagi gaban pa. Nabentukan. Mau dengok ng teruk dato guys kay bantukan mandi ay. Cerotsoon pala ni mo ya. Ha? Dugangan nagamong bulanghoy guys na buyag ra ba jud tambek na. Mani ka tong gitanem. Tambek mandi ay. Tara nakagbajabas ko ang kuya Kinkin ha. Yung bajabas na jud ron. Ayun. Ano mo? Apa mo? Sama kung saan ipatanim nila. Saging? Waluan naman. Waluan na. Rengsik ba? Hindi ko makatabal. Padok to bawon. Wala na guys. Dahil ko an tagkan. Ihatid ni Magda. Tag pilag buok? Tag 30 ag buok. Palit mi guys dia. Nasang igagaw. Tag 30 ag buok sa isang tagkan. Mazo ni kay tagas na. Di man ay mangitay nawa na. Mura pa ni 20 ka buok. Na kaya rin hindi. So kantidad pa ni sa 600 guys. Wala ni mo ipang tanam? Oo, tagahatanan mo to. Ah, wala. Oo. Mazo ni. Kanirag sa Moy. kay. Ipamutang laman. Kaya maram pa nga dadaan na tos koan. 20 ka tagkan. Makadugang na gazon may og tanom og tagkan. Yan na. Madugangan na gazon to ang mangitanam nga lubi guys. Kaya diyan na nakapalit may og tagkan sa igagaw. Tag kuan ning buok. Tag 30 ag buok. So ag 20 ka buok nakabayad mig 600. So diyan. Madyo ni si Jang Lubiha nga klase guys kay nagbe ra ni si Jang Lubiha. Dali ra ni makawat ug nay mangawat. Makabuot rag bunga ba? Bitaw. So then na salamat ka sa igagaw kay nasa jay mga ingan ni Sidling. Mahal ba ni kadto kato ni slain guys? Jagi pahanjo mi jag tag 30 ag buok. Nagbe naman kita man siguro mo dato guys katong naglaag mis ilang nga nagbe kadto gidahang lubi mao ni si Ja. 2 4 6 8 10. Tagkan nga lubi. Salamat ka adjo kay di na mi napalit. So maghatod sila sa Papa Gabriel ron natos puti og pila ka buok. Kinsa may kaaban nimo? Ken. Kadagday kay Ken. Sige, maghatod sila tagkanon guys kay sunod adlaw man na po ning itanam didto. Dugang na magtanam tong amang na kuan ba? Tanam muna ha? Ugma ko na magtanam kon may ugma guys sa Papa Gabriel. Sila Kuya Kinkin mo maghatod daras tagkan guys. Kanargot pang kaya nila ada doon. Dumara. Ako kabok? Iyaw na po. Wala may si Zakay na kuan si Zaba. Nagbuon na ng klasihas ka na lubi. Nagbuon na si Zang klasihas lubi. Ana, thank you Lord. Sa mistagkan og tiwas guys. Ya, napo na naman ri kabuok. Kaya napon mi ipagaling, magpagaling pag kuog kuan. Kanang naay bugas. Kaya nga dumugon. Ang idumog. Pagaling po og bugas guys kay ko sa mong dumugon nga saging. Yan na guys, nahatid na namang mga tagkan. Kung manan na mo itanom. Kung di magbunak-bunak ang kalibutan. Ato na mitay.